Sa ngalan ng Samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsuon karong adlaw, gisaulog sa simbahan ang Pentecostes, ang pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles o kang Maria. O garon maandam kita pagsaulog ning Santos nga misa, ato ang hinulusulan ang ato ang mga sala. Ang akong kasalhanan sa walay paglimot, isugilon ko sayod ka man, kining halahon, misalig lamang sa kahayo mo. Wag tanganan ang akong kasalanan, hugang kaluwasan akong ipaabot, ipakanaog mo. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Nangit sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos nung hari, Diyos Amahan magkagagahom sa tanan. Samba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Dahil kami kanimo, tungod sa imo himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Yesu Kristo, bugtungan ang samahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Sa kalibutan, kami. Ikaw nagalingkod sa tuong samahan, matagal mga muyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mga santos, ikaw lamang ang ikaw lamang ang labing halang tuno, Yesu Kristo. Sa Espiritu Santo, tiha sa himaya, susama. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, ihatag sa tibuok kalibutan
ang mga gasa sa Espiritu Santo. Padayuna pagbubu karon sa mga kasing-kasing sa mga nagtuo kanimo, kadtong mga gasa nga imong gihatag sa pagsugod pagwali sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Kinutlo, gikan sa buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Og sa kalit may dahunog gikan sa langit, sama sa kusog nga huros sa hangin. Og milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya, nakakita sila daw mga dila sa kalayo nga nagnugdon dia sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo og misulti sa nagkalain-laing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem, may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo, nga gikan sa nagkalaing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugog sila og labihan nilang katingala, kaya ang tagsa-tagsa ka magtutuo, nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa, sa dakong kahibulong, miingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa kapinulungan? Dinhi kanato may mga taga Parsya, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Kapadosya, Punto, Asya, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, og sa mga dapit sa Libya, dool sa Cyrene. Ang uban kanato taga Roma, nga mga Hudiyo, og mga dili Hudiyo, nga nakabig sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Og may pipila pa kanato nga taga Krita og Arabia. Apan bisan pa niini, kining tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa kapinulungan, mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ipadalang imong Espiritu, ug baguha ang naong sa yuta. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug baguha ang naong sa yuta. Dayga ang Ginoo kalagko, o Ginoo akong Dios.
Diyos, dako gayud ikaw. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, puno ang yuta sa imong mga binuhat. Kung imong kuhaon ang ilang ginhawa, mga matay sila, ug mubalik ngadto sa abo. Sa imong pagpadala, sa imong espiritu, magama sila, ug mabago nimo ang naong sayuta. Mulungtad unta sa gihapon ang himaya sa Ginoo, ug malipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Makapahimuoton ta kaniya ang akong isugilo. Maglipay ako diha sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong espiritu, ug bag-uha ang naong sayuta. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa kinahanglan hibaluan ninyo nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus. Kay walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo gawas kun manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing mga hiyas nga espirituhanon, apan maurang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad, apan maurang Ginooha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila ka ilhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin apan usara ka lawas bisan kun nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu o gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo.
Dios. Uking tanan, ikadugang kanimo. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Sa pagagabi na ni adtong Domingoha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Hesus sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Hesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, ug unya gihuypan niya sila, o giignan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Mga igsuon, karong Domingoha, gisaulog sa tibok simbahan, ang Domingo sa Pentecostes. Ang pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. Ikapilang misteryo? Ha? Ikatulong misteryo sa kasakit. Ha? Himaya di ay? Sige, himaya. Good. Sige. So, niining pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles ug kang Maria. Usa ka anindot nga kasaulugan kay mao man sad kini mga igsuon ang pagkahimugso sa ato ang simbahan. Ang Pentecostes mao man sad ni ang pagkahimugso sa atong simbahan. Kay sa wala pa mukunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles, ang mga tinun-an nagtago. Wala sila musangyaw kabahin sa kang Hesus. Nagtago sila tungod kay nahadlok. Mao bitaw na nga pirmi gina nga nagtapok sila o gitrangkahan ang pultahan. No? Mao na nga naman tungod sa kahadlok. Wala pa sila'y igo gayod nga kaisog sa pagwali kabahin kang Kristo. Wala pa sila'y igong kaisog sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Apan sa diha nga kunsad ang Espiritu Santo ngadto kanila, nahanaw ang maong kahadlok. Unsay mipuli, mao ang kadasig sa pagsangyaw, kadasig sa pagwali sa maayong balita. Ug unya, wala na sila'y kahadlok nga musangyaw kabahin sa nabanawang Hesus. Wala na sila magpabilin lamang ngadto sa trinangkahang pultahan, kundili ang pagkunsad sa Espiritu Santo, ang pagdawat nila sa maong gasa sa Espiritu Santo, maoy mipush kanila aron ipadayon ang misyon nga gisugdan ni Kristo.
Ug mao sa na mga igsuon alang sa matag usa kanato, alang sa simbahan nga mao ang katawhan sa Dios. Atong kahinumduman mga igsuon nga ato ang simbahan wala lang na tao aron lang mo exist, kundili usa sa dakong misyon kanato. Ang matag usa kanato aduna gayoy misyon nga mao ang pag-evangelize. Kung kaniadto ang kitang mga Pilipino, gianhi sa mga, kisa to ning anhi na to, aron pag-Christianize, ang mga Muslim, adili di, unsa man di? Ang mga Espanyol, mianhi sila aron pag-Christianize. O pagkanindot unta mga igsuon, nga kita nga nakadawat sa mensahe sa kaluwasan, isip simbahan, dili usab unta kita nga maulaw, dili unta kita nga mahadlok, nga musaksi sa kamatuuran nga dala ni Kristo o gitudlo ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an o gipadayon sa pagtudlo hangtod karon pinaagi sa simbahan nga gitukod ni Kristo Hesus. Nan mga igsuon, kung maghisgota og pagkamisyonero, usahay ang ato dayong huna-huna kung maghisgotag pagkamisyonero, maoro man dayon maghuna-huna din ta para lang sa mga pari, para sa mga madre, o para sa mga katawhan nga gipadala ngadto sa laing dapit sa kalibutan aron paghimo sa misyon, aron pagpadayon sa misyon nga gisugdan ni Kristo. Pero mga igsuon, isip mga misyonero, isip katawhan sa Dios, kitang tanan aduna gayoy kaakuhan sa pagsangyaw sa maayong balita. Kaysa diha nga midawat kita sa sakramento sa bunyag, ato mang nadawat ang maong espiritu nga nadawat sa mga tinun-an ni Hesus, nga mao'y nagdasig kanila, mao'y naghatag kanila kaisog sa pagwali, pagsangyaw, kabahin sa nabanahong Hesus. Ug mao nga kita hagit kini sa matag usa kanato nga atong ipadayon. Unya asa ang pangutana mga igsuon, asa man ta magsugod? Gikinahanglan ba nga moadto usab kita sa mga lagyo nga mga dapit aron i-proclaim nato si Hesus? Kung atong pamalandungan pag-ayo, daghang pamaagi nga diin atong mapadayon, atong matuman ang ato ang pagka-misyonero. Una, diha sa pamilya. Ang mga ginikanan mahimong usa sa laing paagi mga misyonero ngadto sa ilang mga anak. Ang pagtudlo sa unsaon pagampo. Ang pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga pinasubay sa kabubuton sa Dios. Ang pagtudlo nga magtubo sila nga adunay kahadlok sa Ginoo. Kahadlok dili tungod kay ang Ginoo mohatag og punishment. Dili lang gani ka nang hadlokon lang nga moingon ta nga kung di ka magbinuutan maimpyerno. Kundili mga igsuon, kahadlok nga mubuhat og mga butang nga supak sa kasuguan sa atong Ginoo. Kasuguan sa simbahan o kasuguan ni Kristo, mahadlok nga musupak tungod kay nasayod sila. Unsa ka maayo ang Dios diha sa matag usa kanato. O kinsa may mutudlo niini ngadto sa mga anak, kinsa may mutudlo niini ngadto sa mga kabataan, kamong mga ginikanan. Kay kamumain gayod ang unang katikista. Kamu mangyoy unang misyonero
ug misyonera para diha sa inyong pamilya. Muna nga mga ginikanan, kumusta ang inyong pagka-misyonero o misyonera diha sa inyong pamilya? Ikaduha, isip mga batanon, sa unsa mang paagiha nga mamahimo sadtang misyonero. Pagkanindot unta mga igsuon, nga isip mga batanon, ato usab mahimo ang atong pagka-misyonero pinaagi sa pagbarug. Unsay tinuod o unsay kamatuoran, dili ta mahadlok nga tamayon tungod sa atong pagbarog sa mga pagtulunan nga gitudlo ni Kristo Hesus. Pananglitan, kon batanon, di mo ginakalikayan nga moabot ang panahon nga mag-uyab-uyab. Kung ang imong muuyab, muhangyo og labaw sa unsay dapat. Kasabot mo, unsay kong pasabot. Pagkanindot unta, nga imog yung panalipdan, unsa kasagrado ang kanang imuhang pagkababay. Bisan pa man tuod mga igsuon, ignon tingali ka nga naive man kay ka. Or kanang imong unahuna, panahon pa ng mampor. Pero atong kahinumduman nga ang pagtulunan nga gitudlo ni Kristo, unsa kasagrado ang atong lawas, unsa kasagrado ang kining maong mga butanga. Gitudlo na og hangtod karon, mao gayud nay kamatuoran. O pagkanindot usab nga ang mga lalaki usab, dili gud unta maghuna-huna lang sa ilalang kaugalingon. Nga kanang maingontang kaugalingon nga interest. Bisan tingali ignon ka nga kinaraan na kay na. Pero hinumdumi mga igsuon, tinuod kinaraan ang pagbarug unsay kamatuoran. Pero maunay kinaraan nga nakapahimuot pag-ayo sa Dios. Maunay maingontang pagtulunan nga gipakamatyan sa daghan kaayong mga martyrs. Sama pananglitan ni Santa Lucia. Nga diin, gihaylo gani siya ug bahandi. Sama kang Santa Filomena, nga gihaylo usab siya, pero nasayod siya nga ang iyahang lawas, templo gayod sa Dios, o kinahanglan iyang panalipdan ang pagkasagrado sa iyahang lawas. Ug daghan pa mga igsuon, pananglitan, kung panang diha sa magtrabaho, kung naay pang pagpanikas, pagkanindot unta nga dili sad ta mo ingon lang ba nga mauna man ni naandan, mauna man ni SOP. Unya mo ingon na lang ta, mo go with the flow na lang ta. Pagkanindot unta nga isip mga Kristiyanos, isip mga binunyagan, dili ta mo mahadlok, mo counterflow. Kay nga naman, kay ang atong gibarugan, ang kamatuuran man, nga dala ni Kristo Hesus, o padayon nga gitudlo diha sa simbahan. Ikatulo, o katapusan. Pagkanindot usab, nga isip mga higala, kay matag usa ka nato, doon naman gyoy higala. Kinsa may way higala din he. Kinaraan na doon, kot, no? So, mao na siya nga, kanang kitang tanan, aduna gyoy mga higala. Pagkanindot unta mga igsuon, nga kita mga higala, ilabi na sa panahon nga ang atong higala, ang ato patingaling kauban sa trabaho, kauban diha sa pamilya, pagkanindot unta nga panahon nga diin siya ma-discourage tungod sa mga panghitabo sa iyang kinabuhi.
Pagkanindot unta mga igsuon, nga kita maoy mohatag kaniyag paglaom, pinaagi ug diha sa atong pagpakita ug pagpakabana. Unya unsaon man nato pagpakita sa atong pagpakabana? Bisan kanang sayano lamang kaayo nga paagi ang kanang pagpaminaw. Kaysa ato rong panahon, mao man hinahanaw ang kinibitawng pagpaminaway. Bisan diha sa pamilya, wala na'y panahon sa pagpaminaway. Kaya nga naman, wala naman sa'y panahon sa pag-istoryahanay. Be, kamo be, matag adlaw kapila mamamaka makig-istorya sa inyong mga ginikanan. Atong usbong pangutana, kay murag lisod-lisod ng tubago, no? Sa matag adlaw, kapila mo magchat-chat sa iyong higala. Lisod niya pong tubagon. So mo na nga naman, kay usahay busy kay ta, nga nawagtangan ganitag panahon sa atong pamilya. Usahay diha sa mga higala, tinuod nagkuyog, pero wala nag-istoryahanay. Kay nga naman, lain-lain man ang gika-istorya diha sa cellphone. Unya, wa na lang gani masayod nga ang iya ding barkada dunay problema. Nga tingali, wala siya nagkinahanglan nga imong sulbaron, kundili nagkinahanglan lamang siya nga imong paminawon. Sa ato pa mga igsuon, ang pagkamisyonero o misyonera din na sa matag usa kanato, naaday gyud kapasidad nga makabuhat kana kung muhatag lang ta og panahon. Kana kung tugutan lang nato ang Espiritu Santo nga mudasig kanato, tugo ablihan nato ang atong tagsatag sa kakaugalingon, aron ang Dios maoy mudumala ug mugiya kanato ug dal-unta-unta niya ug mukuyog ta padulong sa himaya sa Dios. Ug samtang nagpuyo pa ta dinhi sa kalibutan, atong ipadayon unta ang misyon nga gisugdan ni Hesus. Kung atong tan-awon, ang akong gihisgutan kaganina, gibuhat kini ni Kristo. Si Kristo, sa panahon niya sa dinhi pa siya sa kalibutan, naminaw siya. Sa panahon nga aduna si mga higala nga nagmagul-anon, kay namatyan, miduaw siya. Diha sa pamilya, klaro kaayo nga aduna sa siya panahon para sa iyang mga ginikanan. Gani sa iyang pagkawala o pagkakaplag, unsa may giingon sa Ebanghelyo, mipauli siya sa ilaha ug nagmahimo siyang masinugtanon ngadto sa iyang mga ginikanan. Ang misyon ni Kristo, kinahanglan dili nato putlon, ato gayud untang ipadayon aron ang iyang mga maayong buhat nga gitudlo kanato mapadayon. Palihog manindog. Ato karong baghuon ang ato ang pagtuo tanan. Nagatuo ako sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. O kang Jesucristo yung anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala. Magampo kita sa Dios, aron ang iyang Espiritu mahimong buhi dinhi kanato ug sa tibuok simbahan. Muingon kita, Ginoo,
ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga ang simbahan, magmaisugong musunod sa pagiya sa Espiritu Santo, samtang sundo niya ang mga timailhan sa atong kapanahunan karon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang Espiritu ni Kristo, mudala ngadto sa kahiusahan kanilang tanan, nga mihingalan sa ilang kaugalingon nga mga Kristohanon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga ang Espiritu Santo, maghiusa sa tanang kanasuran sa kalibutan, diha sa panaghigalaay, ug sa matinud-anong pagtinabangay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga ang mabag-uhong espiritu, mulamdag sa hunahuna, ug mudasig sa kabubuton nila, nga wala na magbansay sa ilang Kristohanong pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga magkahiusa ang atong kasing-kasing ug ang atong kalag, kita nga mamati sa Espiritu, nga nakigsulti kanato ug diha sa simbahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, nagpasalamat kami kanimo kay imong gipadala ang imong espiritu. Nangayo kami kanimo, Ginoo, hatagi kami sa iyang kusog o sa iyang kaalam aron panahon sa mga pagsulay o mga pagtintal mo saksi kami sa imong kamatuuran o sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Manglingkod. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako kang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan. Itugot Ginoo, nga ang Espiritu Santo
sumala sa saad sa imong anak, magdugang unta pagtudlo kanamo, bahin sa misteryo niining sakripisyo, ug magpadayag kanamo sa tanang kamatuoren. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magdahig kami kanimo sa dugang kasadya. Kay karong adlaw gihatag mo ang Espiritu Santo kanila nga gipili mo nga imong mga anak nga mga sinagop. Pinaagi sa pagpakigambit nila sa kinabuhi sa imong bugtong anak ug sa ingon imong gihingpit ang misteryo sa Pasko sa pagabanhaw. Nining adlaw sa pagkunsad sa pagsugod sa nahimugso nga simbahan, gipadayag sa imong espiritu ngadto sa tanang katawhan ang usa ka matuod nga Dios, o gihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tao, mahiusa ang tingog sa pag-ila sa usa lamang kapagtuo. Ug busa taliwala nining kalipay sa Pasko sa pagabanhaw, nagsadya ang tibuok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos gid ikaw o Ginoo, hangturan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo amo ang Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pain. Mipasalamat kanimo, mipikas. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon,
Mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini. Ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay. Si Kristo nabahay. Si Kristo, siya mubalik nganhin. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Isu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kalungasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo amo ang manunubos. Ang gingharian, ang gahong ug ang himaya, hangtod sa Ginoong Kristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inig suunay, panagdait maanaa kaninyo. Hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoo. Anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. O Diyos, naghatag ikaw sa imong simbahan sa mga gasa sa langit. Bantayi ang grasya nga imong gihatag. Magtubuon ta kanunay dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo ug magdugang pagpulos ang santos nga kalawat alang sa among kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Atong pasalamatan ang atong choir, lictors and samis, ang ato ang lay ministers, altar servers, o kaniyong tanan, daghan kayong salamat, pasalamat usab, ngadto sa mga nagpadayon, ilabi na sa mga hatag og donasyon, alang sa mga proyekto o mga programa sa atong simbahan. Mantalungon Barangay Council, 2,400, Jason and Maribel Dolente, 2,000, Miss Anonymous, 1,500, Langkas Barangay Council, 1,200, J.E. Espinosa, 1,000, R.E. Bustamante, 1,000, DCM Flower Shop, 1,000, Mr. Anonymous, 1,000, Florencio Litlit, Digdigan, 200. Total nga nadawat, 11,300. Unya, dunay mga additional expenses niadtong additional Fiesta Mas sponsors niadtong gikan ni EJ Helen Amaya 3,000, Mary Sydney Elimino 3,000, total 6,000. Sumoni siya sumada kasaning aging simana 79,811, 38 ACP pledges 52,007, donations nga nadawat ko ng simanahona 11,300, additional Fiesta Mas sponsors 6,000, total 149,118. Unya mo ni sa mga expenses, additional payment sa 2,600 ka lublaks para sa atong pagpakural unya 48,100. Ang atong cash gift nga atong gipabawon ni Padre Serge, 20,000. Fiesta Water and Beverages, 19,900. Electric bill share for the month of May, 10,264. Additional stipend sa mga sa misa during sa bisperas, 5,000. Gasolina o drivers sa 4,000, banana meat 3,000, ECP meeting expenses 1,130, o unya salary sa pag-repair sa cabinet, no, 11,900. So total expenses 112,294. Sumoni siya sumada ang 149,000 kapin, giminusan og 112,000 kapin. So ang cash karon nga naa sa atong panulunan mao ang nga magamit karong simanahona 36,824. So kaniyong tanan, daghan kayong salamat, masipang pakpa. Mga pahibalo o kanang dugang ang kadtong sa ato ang Parish Youth Day nga pagahimuon karong first week sa June 4, 5, and 6 ang registration nga ang pangidaron ha 12 o 15 pataas. Unya ang registration nga 200 para na sa t-shirt nila og ang ilang kit og unya plus 6 nga meals. So unom na kakananan og unya kanang
Mapito di ay pito ka kananan o unya unom ka snacks. Kay igo-igo tingali ng 200 no? Sa registration. So, mao na siya atong panagtigom para sa atong ang kuan gyud na sa mga batanon mao nga matudluan or magiyahan gyud nato ang mga kabatanunan nga makat-on sila diha sa pagpangalagad sa simbahan. So mo nay unya kinahanglan nga makat-on sa sila, moadto sila sa chapel officer nga mopahibalo sila nga sila'y representative gikan sa ilahang kapilya. So mo na nga maghinaot ko nga atong suportaran gihapon ang mga kaliyukan sa maong mga batanon. Usa sa ilahang mga topic unya nga ilahang sang pamalandungan unsa ka mahinungdanon ang BEC sa kinabuhi sa mga batanon. Unya ang mga dayon humani ini dunay mga sharing sa mga batanon kaniadto nga nabiisais nagserbisyo sa simbahan o karon nahimo lang gyapong kabahin sa ilahang panaw isip mga batanon nga bisan pa man ang uban naminyo na, ang uban nanarbaho na, sa mga ang uban nangabroad na. So mo nay dunay mga gipang invite pod nako nga mga speakers nga mga youth kanhiay nako didto sa Sibunga. Kay mao man gitoy sila nahulmag yung pag-ayo kay sa next nako nga assignment nga dito sa Lawaan na timingan man gyud nga pandemic unya pagday ng balik nga nagtigom sa mi sa mga batanon gibalhin man sad ko ya sa next na kong assignment ang ako na sang 5 mamikabok pari ang ako na sang gifokusan lahi naman po kay lain ministry. So mo na nga ang mga naubanan gyud ako sa pagpanaw gyud whole duration sa ako ang pag-assign ang kanimang Sibunga. Ya mas duol po diri mo nang sila'y akong pipila ka buok ang gi-invite nako. Hopefully nga mao sa di makadasig nganong mga batanon man akong gipahimo usara ka buok pari nga mo share o unya nganong mga batanon ang mausang mo share silang mga kasinatian aron pagdasig sa mga batanon nga aduna padegoy kana bang mahimo para sa ato ang simbahan ug sa katilingban. So hinaot nga atong dasigon ang atong mga batanon kay sila may paglaom sad sa ato ang simbahan. Ang palihog manindog mga suki nabay mga suki ron nanimba ana day gihapon. So aritas tubangan mga suki. Magampo kita. Langito na mong amahan, nagapasalamat kami kanimo, tungod sa imong paghatag kanamo kang Kristo nga among manunobos. Gibidisyonan niya ang mga kabataan nga miduol kaniya dawata, ug bidisyonan kini mga kabataan nga niya karon sa mga tubangan. Panalipdi sila batok sa mga dautan sa katalagman ug sa sakit, aron sa kanunay magdahig sila kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Maghimaya ka Maria. Ang Ginoo maana kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibok ninyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Na halada ang misa, dado nato ang gugmag kalinaw ni Kristo.